Oh, pwede magas. Maadjong kadlawon ninjong tanan, o di ba? Wala na intro diretso na dazon og kadlawon. Kay we started 4:30 AM gyud, so alas 4 sa 30, alas 4:30 gid mi nag-start, no? Kay kaning manghihaway, medyo fully book gid ang schedule kay natunong jud ning adlawang dispira sa lubok. So fully book jud sila. So among gibuhat is kami gid ang first priority. So alas 4:30 gid mi nagpaihaw kay para gid walang bahid. Walang bahid gid, no? So ana, first nga gibuhat is nag-ihaw gyud, di ba? Nagpabukaw da ng tubig, unya sunod is gikis-kisa nagbalibo ang baboy using boiled water ana kay para gid mohumok gid ang balibo murag manok ba itunlo naman ang manok sa tubig para naglarot ng balibos manok kumo kayo. So ang traditional way gid sa pag-ihaw sa una sa baboy is dugduban gid siya og kanang kadyo, di ba? So like other countries sa nakita sad na like Chinese, dugduban gid nila kasagaran, di ba? Pero for me ha, mas lisod siya kay kanang murag dubli na ang imong effort kay if dubduban nimo syempre magkauling-uling gid ang panit sa singan ani baboy. So magkiskis pa ka sa balhibo, maghinlo pa jud ka sa panit. So medyo dubli gid ang effort. So na siguro yung bright idea nga niabot sa nga tawo nga pwede ra day siya glapwaan ra day ay. Okay, sa unang panahon siguro kuwang pa ilang idea. So gidubduban ana, di ba? Pagkuman ana is medyo gawan-uwan gid ang panahon anang time, so grabe ka baga gid kayo ang gabon. So gibit-bit na lang ang baboy dito sa dito na lang siya gihiwa-hiwa kay para mahuman gid og dali kay dito sa gawas, syempre murag balangan gid ang manghihaway kitong kigauwan magpanug-panug batyo ba ikikinana, di ba? So gibahin-bahin na ni Siza kay mo lagi ni kaugma is mag fellowship man mi. So kitagana na jud ni siya nga baboy para sa fellowship. So di jud mawa na mga laudza, baboy ana nya paklay. So katong tinae is aw na siyang gipalain kay ako mi mugama sa tinae. Kay mo lang nang karon, I will show you today how to make paklay. Char pila ko murag expert, no. So syempre kani mag-ihaw tag baboy dili gyud mawa sa tradisyon nato nga magsabaw gid ta, di ba? Kay para gid ini guman jud ihaw sa mga haway na joy sabaw ahigupon, di ba? So di jud mawa ng sabaw og sinugba, magpares jud na siya always, di ba? Og di gid magsugba wala. Di ba? So ana is lami man gid magsugba-sugba, no? Kay kana bang murag ma-feel gid mo nag-ihaw day jud, kay ug walay sugba murag wala ga ihaw kay lami tong pahumot-humot, di ba? Nana unya mo lagi na nga I know gipangmingaw na mo na kay it's more than 2 weeks nga wala na gyud ko nag-upload. So man wala na gyud ko intro pa, wala drone wala palupad-lupad, wala tay luparay ani kay wala nagawan man pod insa na to paglupad wala oy pako na ron. Wala tay background music kasi magkahilak pod mo, di ba? So totally jud is mag voice over jud ko tibok ani nga video kay para masamot jud ko kapagaw. Di ba? Gipagaw na rekodaan karon. And then, wala na ko na videohan ha kay right after ani di ba kay nagsugba. Syempre mga on man jud na siya. So wala ko naka-video kay kanil lagi mamatag alas 4:30 di ba ka ma-loading o di ba na loading gid ko na blank space gid ko ana. So wala gid ko na video kay pamanan kaon ko dazon kay habhab dazon wa kay kutas baya ko ni mamatag sa zone, no. And then gibutang na dayon ang kaha gibutang nagkatong mga tinai bitaw kabantay mo gani ha. So pag na mismo ang tinais mo produce na siya water, so no need to add water na. And then butangan lang nimo siya og asin ana. So inana lang gyud kana bitang ang mismo ng katong tubig sa tinai mo to siya imuluto sa tinai gyud, mo to siya mo pa crispy pod, o di ba murag mahimo mo to siyang damor nga magkadugay siya, damor nga magbuka mura na siyang mahimong oil, o di ba? Do you get my point, from water to oil, char?
scientific explanation please, di ba? And then right after that, syempre nagchill-chill sa sugo ka ng panit-panit, bitaw ka ng muni-muni, bitaw ka ng panit-panit ug sibuyas, ahos kay murag kapoy pa sa mo ni sige magdali no, magsige na lang tagdali sa kinabuhi, wala nang tay gagukod, di ba? So ana lang gi-slice, gipang slice ang mga panakot, ang mga usual nga ingredients. So very simple, very kuan gid common gid kayo nga ingredients nga makita niyo always gid sa akong video no, sibuyas, ahos, and then mana ahos, and then mana na is mga sayon rin kayo niya. Sunod is luya. So I'm using luya sad kay is ang luya is mo na siya murag abag-abag sa ato ang sili no, kay kung dili kayo medyo hang ang sili, so at least na ay luya. So mag-abot ang ilang power, power lang ang power sa luya. So ana gyud lami gyud ang kalabasan kay nag-abot ang ilang kahang aroma, and then hang kay muntag sili murag wala kay ingon ang aroma ang sili, pero muntag luya ana gyud nato makita, makita jud ma-feel nato, masimot ang iyang aroma, 'di ba? And then sunod ana, so mo ito first step, nakita nyo gani ha, first step is naghilis ko sa naglapwa ko sa kuan sa adtong tinayin man is gi-slice na gid nako siya pinatag-as. So makita ninyo nga pinatag-as gid nako siya gipang slice ang mga panakot, even ang mga kuan. So naragupod ninyo enjoy na rin na ninyong trip kung square ang inyong paklay, square pa ang kuan. Nara ninyo na enjoy ng trip, nara ninyo na unsaon ninyong paklay, o enjoy ng sinampay na hala, simpay na ha, 'di ba? And then next ana is atuan ng igisa nga toong panakot. So of course maguna kita sa kaha, mo na ang kaha nga gigamit nako ganiha. So igo na to igisa na to anang atong ahos. First jud ang ahos ba nganong unang girang ahos, hindi man una ang sibuyas. 'Di ba? Sunod is ang luya, and then sibuyas, 'di ba? So tangan na siya og paminta, and then sunod ang paklay. So it's very easy lang gid manggama og paklay, very mura ra siya kagagisa og gulay gyud, promise. 'Di ba? Paklay lang imong gamit, yung tinai lang imong gamit. And then butangan na siya og suka, and then naiuban kasagaran jud usually jud ang paklay butangan jud na siya og kanang gawgaw, and then more water if ganahan ka og kanang sabaw-sabaw yung kasi nga paklay. But me gusto kog pinauga kay katong time nga nakakaon kog paklay nimo mga pinauga, like mo na jud ang pinaka-favorite nga paklay ever. Like makakaon ko paklay sa Merkado Baligya, makoy ko nga ay lahi ra jud ang paklay ni mama, diba? So mo nang ana igisundog nako. So gibutang na siya sa witi para nay color. Kay para gid po murag ng lipstick ng tong paklay no, kailan pa luspad. Nay ubang paklay makakaon pag paklay sa ni man yung paklaya. Oy wala man ka color. Lami man tong nay sa witi kay matabunan nimo ang kaluod sa kinae. O ana man gana siya, 'di ba? And then the remaining is ako nag-serve ang one plate. Ang remaining butang nako siya ana kay atong para matakuban gina si Zano. Kay para maniud to na gid ta. 'Di ba? So maniud to sa ta itadakimasu. Okay. Oh, ano yung Sprite ha? Wala mo, Sprite? Nagyan pala, damo iyak! Ano mo, pipil ito? So last Saturday pag 28, so nag-fellowship man mi. So before that day nag-ihaw na gid mi unja. Nag-practice na mi dan og kanta para inig kaugma gid ang mga fellowship. So fellowship means Thanksgiving na siya, pasalamat sa Ginoo. And then nahuwa mi og kanang instrument gid nga kauban namo taga Batuan kay usually gid if diri sa lubok kami cameraman ani. So ang gamiton na gid among instrument is guitar o beatbox. So mo ra gid na siya amo ang gamiton. And then karon is today is like matawag na tong very special day is like mura mo gani siya og blessing sa bagong tigumanan namo kay if nakabantay mo before nga nalanggid mi sa park parking area lang gid mi sa gawas gid mi literal gawas gid mi pero it's not important masad kay sa Bible wa may giingon nga building gid mi na temple. Ang importante is kita man because kita man gid ang temple sa Ginoo. Pero syempre if gusto ka nga ma-focus gid ang worship wala yung mga like kanto maglabay-labay dito mga hubog. So we decided gid nga ma-create gini siyang matawag na nga building balay tigumanan ana. And then because of you guys who watch my videos nakasupport sad ko financially, and I'm very thankful sad kay God used me as an instrument para makatabang, diba? And ana we are very thankful as in. So paminaw sa lang mo sa kanta. Magabuta. Amahan nga balaan o Diyos nga langit ng o Diyos. Aking pamistan, ang kalawakan,
pag-ibig na haslas ang iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. So, month of May is natulong gina siya og pista gyud sa tibok Bohol bitaw pista gyud na siya tibok buwan. And then kaning adlaw is natunong ni siya nga pista gyud diri gyud sa amoa, mga sa lubok gyud, 'di ba? So, while other are kanang lingaw-lingaw gyud, disco-disco kahilayan tanan inana man gid ilang pista, inana man gid ang tradition nga na like na kuan na ba? Tawo na hinduman na gid nila inana gid nga fiesta gid nga kuan. Pero kami is lahi among pista gyud na siya sa Ginoo. Like pasalamat sa Ginoo nga basin pa unsa ka trahedya nga nahitabo nato giudit gi pandemic na ta gi COVID ana. So we are still here nag-worship sa Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, nagyapunta dagang ipataghigayon nga manginabuhi, 'di ba? So mo nang gihatag ginamon ning adlaw nga pasalamatan ng Ginoo daygon. So muna siya nag-fellowship me, nag-Thanksgiving. So we are very sure nga tinuod nga Ginoo gid nga among gipistahan. And that's it. This is Miss Cynthia. Of Jesus. Please. That's Didiam. Didiam, he's holding your toy. That's my toy? Yeah, he's holding your. He's getting your stuff. Stuff man. Mauwa mo man tanang. Stuff. Oy! Yeah. What's that? What's that, Putoy-toy? Give me this. That's for Didiam. I know. Give me this. Say hi. Hi. Hi guys. Welcome to the guys. Give me